The Now Connection. Mga kasubaan og dike sa ilang lungsod tungod sa kining mga pagduda ba? Adunay mga pagduda sa katawhan nga adunay substandard nga mga materyales ang pagtukod sa pipila ka flood control projects nila. Sa exclusive interview sa Bombo Radio, iyang gipakita sa news team ang mga liki nga bahin sa pipila ka mga dike nga nagdala sa pangutana kung giunsa kini pagpatuman sa gobyerno. Base sa report sa ilang buhatan, giingon ni Mayor Kena nga dili na kinahanglan nga pulong ang musulti tungod kay ang hulagway nga ilang nakuhaan, o kini mo na akong giingon nga pangpicturan, pangbidyoan ninyo, mao man na ang ebidensya gyud makita. Kay hulagway nga ilang nakuhaan ang labing kusgan nga pagpamatuod. Gidugang pa ni Mayor nga wala sila'y kalabutan o kalamdagan sa Program of Works sa DPWH, lakip na sa kantidad pundo o klase sa materyales nga gigamit sa mga proyekto, hinungdan nga nagduwa-duwa sila sa kalig-on sa pundasyon nini. Gibutyag usab ni Mayor Kena nga mukabat sa 13.6 billion pesos nga pundo nga gi-allocate alang sa flood control projects sa Misamis Oriental nga ikanapulo sa pinakadako nga budget sa tibuok nasod. Grabe. Alang kang Mayor Kena, kinahanglan gyud nga susiyon ang tanang lokal nga proyekto sa tibuok nasod aron masuta kung adunay anomalya o posible nga korupsyon niini. So hinaot mi mga kabombo nga among gobernador, amo bakang congressman ug mga mayor sa lalawigan sa Misamis Oriental adunay himuon nga pagsusi sa mga flood control projects sa lang lugar. Kay ang problema kung apil sila mga kawatan, mga kurakot, impatso gyud ang katawhan. Mao ka ng pagpabarog sa nung hugna sa ato mga balita, ipaprogte ka nung hugna dito sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio kay de Oro, Bombo Pete Gambe unalakat sa mga panahon diri karon. Hapsay ang among kamanangan walay matimilan nga adunay umalabot nga mga pag-ulan rason usag nga klaro kaayo ang blood moon diri sa amo nga dakbayan kaga ninang kadlawon gumikan na usag ngadto sa kaning mga ingon man na kanindot sa panahon diri sa amo nga dakbayan. Pagpabarog na sa kanang hugna sa mabalitang among nahagpat diri karon sa among syudad, gumikan gumipakita sa iyang hugot nga suporta si kanhing Congressman Roel Peter Gonzaga labot sa isyu sa flood control project ilabi na ngadto sa nahugmak nga revetment project sa suba sa Mawab, Davao de Oro nga ug wala gihisgutan ang maong isyu tuig 2019 ba di ay panahon sa pandemya nahugmak ang maong revetment project. Kay kahinumduman nga gidepensahan sa DPWH 11 ang ilang proyekto nga matud pa dili substandard ang ilahang proyekto. Gani dili daw ni malikayan nga ing ani nga mahitabo gumikan sa mga pipila kag mga katalagman sama sa mga pagbaha, pag-ulan, linog ug uban pa. Apan subli nilang gibarugan nga dili kuno substandard ang ilang proyekto bisan pa man nga bag-o pa gani gitukod naguba nga dayon. Now, sa gipaguwag nga pamahayag niya kanhing Congressman Roel Peter Gonzaga, gikanayon niini nga angan nga himuon ang investigasyon sa questionabling budget insertions ug unprogrammed funds sa mga probinsya aron nga masayran ang pila na katuig nga irregularidad sa budget practices sa probinsya sa Davao de Oro. Kay nagduda kini nga ang matud pa ang posibleng insertions ug unprogrammed funds ang gigamit sa mga ayuda nga wala kini napadayon sa iyang termino gumikan kay di man sila kaalyado sa kasamtang administrasyon. Kay duman nga una nang gibutyag sa Philippine Anti-Corruption Czar aton sa ilang on-site inspection sa mga proyekto nga adunay anomalya sa pagpatuman niini tungod sa pagkahugno sa mga konkreto nga anaa ngadto sa kilid sa sapa. Apan mo lagi na hugot nga gibarugana ngadto sa DPWH 11 pinaagi sa tigpamaba sa mao nga buhatan nga si Dean Ortiz nga dili kuno substandard ang mga materyales nga ilang gigamit ilabi na ang
ang mga proyekto nga ilang giisip nga sila mo inihimong implementing agency niini ingon man isgutana na nga mga flood control project ug mga revetment ngadto sa probinsya sa Davao de Oro. Bombo Radio Philippines Mindanao area mo ng pagpabarog sa ikanang hugna sa mga balita. Ato ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Edna Mendoza. Daghang salamat Bombo Davao, Bombo Danica Baguio. Ang lakat sa panahon daris by Dakbayan sa Santos sukad kagabi. Grabe ang pagbundak kusog kaayo. Ang pagbundak sa ulan daris sa mong Dakbayan sa Santos sinungdan nga doy pipila ka area na bahaan hangtod kaadlawon og bisag pag-adto rato diri sa istorya Sibihanan nakadlawon na kusog gihapon ang disiyatian nga pag-ulan diri kana sa mong syudad sa Santos. Di karon ang ikatulong hugna sa tumang balita gikan diri sa may Bombo Radio Jensen. Kapila sa 21,000 ka mga delegado, mga atleta uban pa mga opisyal ang nagparehistro na alang kada sa amo ang bata at kada sa Batigayon nga Batang Pinoy 2025 kung asa ang Dakbayan sa Santos ang maoy host di ana nga gikatakda karong Oktubre 25 hangtod sa katapusan sa 30 sa October ning kasamtangang panahon. Kung di ka niini sumalapas sa atong labaw sa City Sports Division nga si Ma'am Lady Manalo, all set na ang preparasyon karon sa among syudad, including kadang among Acharon Sports Complex ug uban pa nga mga area diri sa among syudad. Gumikan kay mao ka na pagkatutukan og temporary una wala gibasudlan ang Acharon Sports Complex, gumikan kay ipreparar sa ipahigayon nga Batang Pinoy ug pasalamat siya sa koordinasyon sa tanan nga mga private sector gumikan kay dili lamang sa mga gyms apan may mga malls pa ipahigayon ang uban pa nga method hinungdan nga dakong abag kana ang private sector alang sa mauna nga kompetisyon nga pagatampungan sa nagkadaiya nga mga batanon makabataan gikan sa tibok bahin kana sa Pilipinas. Mao kana ang pagpabarog sa atong mga balita gikan diri sa may Bombo Radio Jensen. Ang ikaupat ang ihatod kaninyo sa Bombo Radio Butuan pinaagi ni Bombo Benji Barasa. Salamat Bombo Edna Mendoza sa Bombo Radio Jensen sa among lakas barahon basa-basa among palibot kay sayo pa lamang butang doon na may ginagmayng pag taligsik nga mo nang nasinatian. Detalye na sa ikapat nga ugnas balitas Bombo Reports Mindanao Connection nagdo ang grupong partido manggagawa nga doon na lamay limitasyon ang kayang mahimo sa paghinlo de dapita sa Department of Public Works and Highways kon DPWH pagpanguna ni Secretary Vince Dizon nining malusong mga flood control projects. Sumapa ni Wilson Fortaleza tigpamabasong grupo kutob lamang sa DPWH ang kayang limpyuhan ni Dizon o walay labot matud pa ang House of Representatives ingon man sa Senado. Kasubot pa nini nga sa House gikan matud pa ang numalya sa departamento, partikular sa pag-insert matud pa sa dakong pundo dias budget. Kini ang inungdan nga kung anong daghan ang mga realignment, pagdugang og ingon man paggunhod sa mga budgets. Dugang nini, mas maayo matud pa nga mugnahon ang Independent Commission diya sa pagpangunas presidente aron maimbestigahan ang nasangpit nga korupsyon. Gani mas maayo matud pa kung ang lokal nga kagamanan na lamang ang adunay inisyatiba nga mag-imbestigar sa mga anomalosong proyekto diya sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Muna Bombo Radio Mindanao ang ikaupat nga hugnas balitas Bombo Reports Mindanao Connection. Ang ikalima atong pabarugon gikan dirapitas Bombo Radio Coronadal pinagisab ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Una ko Espanyempo in Dakbayan Coronadal karamuntag sa Lunes, 8 sa bulan sa Setyembre 2025. Halin paghapon alas 4 sa hapon hangtod karon hastang ulan na, hastang basa sa among area of responsibility og sa Bugos nga probinsya sang
South Cotabato. Sa atong area of responsibility, ginapalintunan po ang mga nagkalaindaing mga LGUs nga mag-monitor labi na sa preparation sa suspension of classes kung dunay mga nagkandaiyang lugar nga delikado kayo sa mga estudyante. Papabarog na sa ikalimang hugna alang sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, walang puson nga misungka sa katapo sang Armed Forces of the Philippines ang 8 ka miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o uban pa nga mga opisyal, actually mga nagkandaiyang mga opisyal nga nagpatigayon sa gyapon sa pagsungka nila sa ilahang mga lugar labi na gid sa Bungos faction o Karyalan faction. Actually misungka ang 8 sa mga membro sang rebelde nga grupo kung asa tulo sa mga ini ginakabig nga mga BAM experts. So padayon sa gyapon ang paalinton og pahimangno karon sang AFP labi na sa 6th Infantry Division, pinakadakong division sang Philippine Army sa bilog nga Pilipinas. Nga kung kinsay luyag musungka, NPA, BFF, Dawla Islamia, mga weekend og dismantled faction sa grupo, welcome kayo ang ilahang pagsungka labi na gid sa pag-cooperate and coordinate sa mga battalions sa 6th ID aron i-assist ang ilang pagsungka. O na laging pahayag ni 6th Infantry Division Commander Major General Donald Gumiran nga ang iyahang pamaagi karon is maukining open arms sa AFP na walay pa nagbangi aron papason ang terorismo pinagi sa malinong nga pamaagi. So padayon po ang ilang pagpalinton nga mag-cooperate ang LGUs labi na sa Maguindanao del Sur o del Norte aron matapos na ang armadong panagbangi na silang lugar o ang presensya pod sa pila ka mga lawless elements dina sa area sang Maguindanao del Sur o del Norte. Para naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal, pabaruguntang ikaunom nga hugna sa mga balita alang sa Bombo Reports Mindanao Connection, pinagi sa Bombo Radio Maray Balay Bukidnon, pinagi kang Bombo Jeromar Balatero. Daghang salamat Bombo Radio Coronadal ug Bombo Donald Pitugo. Wala lakat sa mga panahon diri sa dakpayan sa Malay-Balay, hapsa mga kawalangan karong buntag ug walay timaylan nga mapagulan na. Pagurog na sa ekonomik hugna sa mga balitang among nahipos. Diri karon sa mga dakbayan kay gumikan update niya tong banaha nga gibundakan og bako nga bakit. Kay gumikan ang bana wala na nakaguhanta siyang nayaguman og kini namatay na pud na gikumpirma kana ni Kagawad Feranil sa may barangay Laligan nga wala na yung taon makaagwanta ang gingong kaning bana sa iyang nagumang mga sama duman sa natabong nakabsan kini siya kinabuhi kundi na kayong duman nga gidala kini ang biktima sa Adventist Medical Center tungod sa away sa kaning magtiayon kay nagbuyod sa yuta katong Sabado ang kaning maong bana nga nagkadugo samtang nagpatong pa sa bako ang iyang gidriban ang iyang kaning asawa nga babae sa diyang naabtan pa kini sa mga respondihan sa mga personahe sa barangay. Kay natabo ang katong pangitabuhan natong pasado alas 4:40 sa hapon natong September 6 ning tuig sa may Puruksay sa barangay Laligan sa siyudad sa Valencia. Kay base usab sa pahayag ni Kagawad Franil ay base sa report usab sa mga trabahante nga ang kanilang biktima nga 34 anyos nga lalaki residente kini sa may Pangantukan nga kingong kanhi bana samtang ang kanang gitumbok na nakadisgrasya ang asawa sa biktima usaw sab kini ka 34 anyos nga residente kini sa Iba Kabanglasan Bukidnon kay dugang pausab sa mong Kagawad nga base usab sa pahayag o versyon siyang asawa nga kalit lamang mibutho ang biktima o kaniyang asawa sa area niini kinsa susama sila nga gatrabaho sa mong kumpanya isip mga operator sa bako. Din ang kaning lalaki tuwa madestino sa Little Baguio sa San Fernando Bukidnon samtang ang kaning babae ana nakadestino sa Barangay Laligan og dugang usab sa gipahayag ni Barangay Kagawad Feranil nga posibleng sinos matod pa ang inungdan nganong gibundakan aning maong asawa ang iyang bana og bako bakit. Karon kay ana karon sa kustodiya sa kapulisan sa Vice City Police Station ang kaniyang mga asawa og magutabang kani gutukmang kaso kay tungod kay naman nga kagabi gid mismo gibawian o ginamang kinabuhi ang kaniyang bana nga kaning 34 anyos nga lalaki.
Bombo Radio Philippines, Mindanao area mo ka ng pagbarog sa ikaw na sa balita atong ibalik aliya sa anchoring station sa Bombo Radio Cagayan de Oro pinagi ni Bombo Pit Gambi. Mga kabombo nyo nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Lunes, sa 8 sa bulan sa September 2025. Inong nabati sa mga mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jensan, Bombo Edna Mendoza, gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogo, gikan sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon, Bombo Jeromara Balatero, og nanukad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pit Gambe. Kaming tanan nagingon, basta radio, Bombo! Mo ka na naglangkob sa tunga Bombo Reports Mindanao Connection oras